I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your aeroplane. Ako nang gikumpisal nila ni Kiko ang dolor. Ni Nicole mismo. Naibaw ka bang ikaw ang kanunay na mong awayan ni Nicole sa una? Maunay tinuod, Inday. Mahal na tika. Sa una pa. Kanya, ngayon ako ni masultihin na sa una. Sa una nga dali pa kumutuo, sir. Sa una nga iwan ako pahiluman o pikpikon sa abaga. At least na dahil tanang kayo ubos. Nanong ka na pa magkamusultihan hanggang dili na kumutuo bisan ako sa payo mo isulti. Inday. Tumaga ako pangutana, sir. Ngayon karon ka lang musulti, ana. Ngayon karon ka naman lang ni Angkon, ana. Oh. Di ka katubag? Ako'y tubag. Tungod kay mauwaw kang mahibawaan. Nga na-inlove ka sa imong personal alalay nga batignaong. Mahadlok ang katawan kas di mo kalibutan. Dili madagkulon ang babae nga imong gimahal kung tinuod man gani na. Inday. Sakto ko, di ba? Di ba, sir? Sakto ko? O karon, imo nang ikapanabi sa di mo kalibutan nga mahal ko nimo. Kaya syempre, ka-display naman ko. Di naman ka mahadlok katawan. Ma-proud naman kunuhay ka makikuyog na ako. Di ba, sir? Inday. Pwede na ako mapauli. Pwede na ba na akong pangayoon ang akong bagong cellphone? Kay muulit na ko. Huwag salamat ninyong tanan. Hatod, tika, Inday. Ayaw na. Mag-book na kong sakyanan. Nigaan man akong pamati. Nakapagawasgit ko. Da, wala na lagi nakatubag nila. Mahal tika, Inday. Sa una pa. Istorbot, sir. Anang karon, len man ka. Nagatulog bino ni Sir na. Uyan ako, Sir. Ay, tinuod man sa Diyod noon ang tanang gisulti ni Inday. Mautong, wa na makatingog si Seray, wa na makatingog. Ibaw ka nang akong dugan. Murag pariyan ako. Ha? Bugat ba? Bugat ka sa akong dugan namin Inday ganiya nang. Naluwi sa kung nagtanaw ni Sir. Mura si Morales na girkrakan sa kumo ni Pacquiao. Mao lagi. Kaya wa naman tayo mahimo. Di man sad ta makabasol ni Inday. Di gyud ta makabasol niya.
Di ka katubag? Ako'y tubag. Tungod kay mauwaw kang mahibawaan nga nailab kasi mong personal alalay nga bating naong. Mahalo kang katawan kasi mo kalibutan. Dili man ko nun ang babae nga mo gimahal kung tinuod man ganit na. Gusto kay Day. Hindi alaw ko. O karon, imo nang ikaw pa nag-istibo kalibutan. Nga mahal ko nimo. Kay ka-display naman ko. Di naman ka mahadlo katawan. Ma-proud naman kanuhay kang makiguyog na ako. Di ba, sir? Pasaylo ako, Itay. Pasaylo ako. May talaw ko at mga panahon. Mas ipalabin ako ang kasupis ng mga tao kaysa akong ibating. Pasaylo ako. Give her time. Ayaw nag-i-push ka ron. Dili ka maka-blame niya for feeling that way. Pero nahadlo ko, Nicole. Katingaliw niya. Kung ako pa siyang luwagan na. Huwag na ginunta ko chance. Okay. But don't push so hard, ha? Kaya mas muli kay siya. Just keep in touch in little but remarkable ways. Okay? How? Mga buwak, di ka niya. Tuugin siya madana dahil ko yung mga buwak-buwak. Pero, hindi ko nilabay mo. Kaya hindi ko yung mga buwak ka. Kanina pa sa best pa matil padadaan tang buwak mo. Mga buwak na side. Iba naman siya napadeliver og buwak, uy. Mura naman ang flower shop ng kondo. Chocolate na sad unta. Chocolates? Lukawa. Mura makabasa sa kung ginawang agapon. Chocolates na sa unta, imbis ng mga buwak. Mga important na ba, Linda? Ay. Sagol nga dili important. Niya may chocolates. Okay sa Linda. Pero... May paghihapon ko niya madaing mo. Bisan usban ka niya nirla yung mga chocolates sa ugma. Bisan pag-usa ka na kung kahon ang mga chocolates sa ugma. Di paghihapon ko niya madasi ang atik. Dakong kahon? Uy! Sa may suot ini... Chocolates inside. Saro di ka mapangag.
bitaw, uy. Chocolates inside, rebetay nakasuot diri. Gikuyod yun ako ang box, ha? Wa na ko ang sa kay bugat. Sarog di ko matagbaw kinaon in chocolates. Unsa ka, Hag? Ipamaligya ko ning uban. Sir, di na tingali ka mamisita niya, sir, eh. Di na siya tingali ka niya hininglan pa. Kahaki ko. Klaro na kayo, sir, eh. Di ganyan na na, eh. Klaro na kayo. So, ay agad dito. Di ba, nawato na ka na. Mo na gusto na ko, Kiko. Mo nga ni. Kuya lang. Di ba na? Tulasan na lang. Mas maayo tingali sir sa shooting lang una ka mo bisita. Ayaw lang sa iyang gipuy-an. Bisa. Sige na. Unya, pagdalang o pagkaon sir. Bitaw. Magluto ko. Magluto ko para kang Inday o para sa ubang kauban niya sa set. Sige lang. Mas maayo nang. Dili, sir, tingnan ko sa dentist inigikan din eh. Mag-appointment ko daan sa kong dentist. Dili sakit na kong ngipon. Kami so ipukas na kakapong chocolate. Uy. Diyan na. Para magkakagutan ang crew. Si Kiko? Hi! Hello! Kumusta naman mo? Para imo ni Inday, di palahi og sod niyang dolor. Salamat. Kumusta na? Okay ra? Okay na ta? Si okay na to? I mean, pwede na. Pwede na ta magka-friends o balik. Ibang ako dili sa'yo na Inday. Pero mamasin lang ko. Pamasin lang. Pwede di ka ma-invite after sa shooting. Na ako'y importanteng lakaw. Okay. Next time na lang. Excuse me. Sige. Isabela kayo kong beauty. Kabing si Sir, uy. Nalingaw ko rin na. Mura sa bigong kinsan ko pa, ha? Liman ka? Si Joko. Si Joko nga ako rin taong gisigigangan sa una. Karon, mura nag-itoy na ako. Aska! Wala ka na giniwintay. Maayos na makasuway siyang mag-antos, uy. Ika, no? Dawat na siya glimpyo permi. Suway siya pa ning pamot, uy. Doya lagi na akong share na. Huwag siya, imbitasyon ni Inday nga nadawat. Ay, grabe sa Inday na eh. Grabe sa mga luod sa. Oo, maogyod. Kung unsa siya ka mura lagwa sa una, no? Nga mura lang ugwa o dili madutlag problema. Waray pake. Karon,
Grabe na. Pero, kung nabatayan siyang Inday nang wasan mo bati ang batasan, no? Aw, wasan oy. Taas lang yun kaayo siya ang pisi. Karon, naabot na gis kinatumyan. Sige, sabot na lang. Murag, lagi pagdag istorya nang na. Grabe, di ko kasabot nang. Hasta mga batan nung sama na ko, di kasabot na ng istorya. Taas og pisi. Taas og pasensya ba? Pero, wasa tingali mawa ang gugma ni Inday ni Sirang, no? Aw, wag yun na mawag tangki ko. Naaragid na diha. Natabunan pa lang yun sa mga kahiubos. Ang buhaton na ni Sir lang. Mangilyupo lang yun na siya. Hello? Mubog man ka, sir. Ikatuog ra na, sir. Good night. Nakainom lang para makapahuay ang panahon ni mo. Pero may epek. Sige naman, gihapon kung na ni mo. Pero... Di paghihapon na huwag takong kalagot niya. Dili paghihapon. Ay, wag ka magkuduka. Ay, mag-tiktok kung ting-ting-tang-tang, be. Ting-ting-tang-tang-tang. Oh. Ay. Sir! Oh, musta mater man, ha? Sabi yan, Oh, ako ay doon si Inday. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka na to sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than